Hello, Raymond Gubat from UDA. Quick history lang. Sa unang panahon, ang paagi nila pag color grade kay i-process nila ang photographic films sa darkroom gamit chemical baths. Pero nabasa ra na ako sa Wikipedia. Karon bago na ang pag-process sa photos kay digital naman, wala na yung films. Lightroom is the digital darkroom. Basic panel atong unahon. Dini sa basic panel, atong una makita kay pwede na to ma-color or ma-black and white. Then makapili tag color profiles. Ang kaning color profiles kay moran siya film simulation sa una. Then makaset ta sa atong white balance o makaset ta sa atong exposure o mga saturation. Pero before ta ma-color correction, tanawon sa nato atong histogram. Ang pagbasa ng histogram, simple ra ni. Sa left side mo ni imong mga ngit-ngit nga areas, sa tunga imong midtones, ug sa right side kay imong mga hayag nga areas. So atong makita karon kay underexposed kayo ang image kay halos na atanan sa left. Kung overexposed na napod na tanan sa right. Atong una buhaton kay increase na tong whites para na siya sa right. Ana siguro. Then i-decrease lang na to ang highlights para makita pa na to ang details sa langit. Ang difference aning white ug highlights kay ang whites dana nimo i-adjust imong true white sa imong image. Ang highlights kay pang recover sa imong white nga nawala. Same pud na siya sa shadows nga maka-recover siya og details sa dark parts. So ang highlights maka-recover og details sa hayag nga parts. Then ang shadows maka-recover og details sa ngit-ngit nga parts. Kana okay na parts. Then adal na tog dehaze gamay kay na-haze sa bukid. Gamay lang. Okay na ta ani nga color correction. Nara ang before, nara ang after. Dayon sa white balance. Kita na to nga murag blue ra kayang image. So ato ay power ng gamay. Ana siguro. Then atong i-pag-green gamay ang tint para mo counteract sa warm tones. Kana parts. Sunod na to buhaton sa white balance kay adto ta sa calibration panel. Ang kaning calibration panel makakorekta sa atong white balance din eh. Pero before na to i-edit atong bukid, ato sang subtone ang calibration nga panel. Ang kaning calibration nga panel kay pang correct nig white balance na red, green ug blue. Ang kaning red, yang hue sa red kay ma-change na to magenta or orange. Lahi mong good ni ang calibration nga panel sa HSL. Kay ang HSL kung i-hue na to ang red, kay ang red na gid sa calibration panel kay murag halos tanan iyang i-adjust nga hue. Apil sa saturation. Sa green pod halos tanan iyang i-adjust nga hue. Kung imong i-desaturate kay halos ma-desaturate tanan pero ang mas na desaturate gyud kay ang greens ra gyud. Apil pod sa blue iyang i-desaturate kay ang halos tanan pero mas na desaturate ang blue. Lahi pod na sila sa HSL kay ang HSL kung imong i-increase ang saturation, sample sa red ra gyud na. Sa orange ra gyud na. Balik ta sa bukid. So makita na to murag green na kay dinhi nga part sa mga kahoy. So ada na to magenta nga tint ang shadows. Then murag warm na kay ang image. I-decrease lang na to ang red nga saturation gamay. I-decrease po na tong green gamay. I-increase lang din na to ang blue. Then i-adjust lang yung gamay sa green. Kana na siguro dapat din i-adjust po ni ngayon. So nara ang walay calibration, nara ang i-calibrate. So muning off nga calibration og on, mas limpyo ang image. Sa kanipod nga example, first ato sang i-Adobe Landscape. Pag landscape na murag mo pop na yung colors gamay, then ato i-adjust ang white balance kay murag warm na kayang image. Ana siguro. Then atong i-increase ang tint sa magenta. Kaya ron mo counteract sa blue. Ana siguro. Atong i-decrease ang highlights para makita pa ang langit. Increase na tong shadows. Decrease ang blacks.
Then the haze lang gamay kay na haze sa bukid. Kung tuplokon nimo ang backslash key kay mo kuha na siya before and after. So atong button din ni sa calibration, makita nato nga napay reds din ni sa green gamay. So atong i-desaturate ang red gamay. Then increase ang saturation sa green. Then i-desaturate ang blue. Then wait lang, i-increase na to gamay. I-change na itong hue sa green pa left. Sobra ra kay na dihira taga may ano. So kung makita na itong off nga calibration, makita na itong on, mas nipap ang green sa bukid. Dayon moadto ta sa tone curve. Pero ato sa ning subtone ang tone curve. Unsa man ning tone curve? Ang kaning tone curve, simple ra ni subtone. Kaning ubos nga part kay mo ning mga dark parts, ang mga ngit-ngit nga part sa imong image. Then kani ang top part kay mo ni ang mga hayag nga part sa imong image. Kung ato niya pataas sa mga ngit-ngit nga parts kay mahimo siya og puti. Then sa apil po na sa hayag nga parts, kung atong paubsan ang hayag nga parts, ipaato sa ngit-ngit, mangit-ngit siya tanan. Itong increase ang intensity sa white mo white siya kayo. Kani mo ni atong midtones din kani nasa tunga. Ato nang increase, mohayag siya sa tunga. Then ato na i-decrease, mo ngit-ngit mo siya sa tunga. Balik ta sa bukid, atong buhaton din sa bukid. But ka na to contrast gamay. Pero gusto ko napagyapoy detail sa langit. So ana, siguro. So atong gibuhat din kay atong gi-S-curve ang tone curve. Pero atong gibuhat din sa highlights kay para kita pa nato ang detail sa langit man tong atong ipaubos ang hayag nga part sa langit. Kung increase na itong midtones, makita na ito nga muhayag ang bukid. So kung makita na ito off nga tone curve, dayon on, murag naada na itong contrast gamay. Then mo adto ta sa split toning. Before nato but nga og split toning, ato sang subtone ang split toning. Unsa man ning split toning? Ang kaning split toning, but ka nimo og tint imong highlights or shadows. Example, orange ning highlights. Ako na increase ang saturation. Kung butangan siya tint dinhi sa highlights nga part, dili yun ang whitest part yun, pero ang hayag nga part sa imong image. Apil po sa shadows, kung but nga itong blue, itong shadows, but nga no siya sa ngit-ngit nga parts, pero dili yun ang pinaka-black nga parts. Unsa man ni ang balance, ang kaning balance kay ma-adjust nimo kung asa nimo gusto ibutang imong tint. Example sa naka-black ra gyud nga area, so na-apply siya dinhi nga part, wala na siya na-apply sa midtones nga part. Kung gusto pud ko nga moadto siya sa mga hayag nga parts, imong shadows nga tint, moadto pud siya, apil po na sa highlights. Kung i-adjust na to dinhi, kung i-adjust na to atong highlights, ipaadto na to sa mga brightest parts pa, sa mga ipaadto na to sa mga hayag pa nga parts, ma-apply siya din ng mga part. Then kung sa ngit-ngit pud nga parts, ma-apply siya din na sa mga ngit-ngit nga parts. So balik ta sa bukid. Gusto na to ang bukid kay but nga na to og magenta. Wala lang, lingaw-lingaw lang. Ana lang gamay. Pero sa mga hayag lang nga parts, subtle effect lang god. So na-apply ang magenta sa hayag ra nga parts. Kung kung i-off na to ang split toning, then i-on, marag naada og magenta din nga part. I-adjust po din na to ang blacks gamay pataas kay mo ni-spike na ang blacks.
Ana lang. Ay kaning sa histogram, kung mo clip na gani ang blocks, kung mo ni i-click ang arrow sa histogram, kay mo ni ang block clipping. Meaning ana kay kung imo ni i-print ang image, wala na yung details nga magkakakita din na apil pod sa highlights. Kung imo na i-clip, meaning wala na yung details nga kakakita din na kung imo lang i-print atong button. Kay ato lang ni i-increase ang blocks. Ana siguro. Right. So, mo ni atong before and after. Then, ato din i-adjust ang hue sa blue. Ipa-purple na to gamay. Then, i-decrease lang ang saturation gamay. Then, adan na to gradient nga filter. Ug sa ubos pod. Right. So, mo ni atong before and after. Before and after. Dili gyud ni ang sakto gyud nga edit kay pasiglay lahi tag style. O example ra pod ni. Karon atong i-edit na pod kay portraits. Praktisa na tong skin tones o gamiton na to ang color calibration. Ang nakatsada manggod aning calibration panel kay pang finishing touch sa imuhang photo. Pero ato sa ni adjust ang exposure. Ana daw ito pa man. Ana daw. Di ni auto lang na itong white balance. Then, sample, humana daw ka tanan din na. Humana tanan. Humana ka sa split toning. Ato rin ka sa calibration pang last na effect. Atong buhaton. Murag pula ramang kayang skin tones. So, atong buhaton kay atong i-saturate ang red. Then, atong i-desaturate ang green. Then, i-move ang green nga hue pa left para ma-orange kana. So, kung atong i-on ug off ang calibration, kay mas orange ang skin tones, off. Red kay ang skin tones, then i-on, mas orange ang skin tones. Dapat natural nga orange tan-aon imong skin tones. Then, lahi na pod nga photo. Kani. Example, humana daw kag-edit sa imong exposure, tone curve, HSL, tanan daw. Then, ang pang last part din kay color calibration. So, atong makita karon kay red ra kay yang panit. Kung i-HSL, magunan nimo iyang red nga panit. Kay ang red ra pod ang matandog. Atong gusto kay ang calibration. So, atong buhaton din sa calibration. Kay i-saturate gyapon nato ang red. Then, i-desaturate ang green. Then, i-move ang green nga hue pa left. Ana. Kung atong i-off ang calibration, red kay ang skin tone, pero kung atong i-on, mas orange siya tanawon. So, kanina po nga photo, i-adjust ang exposure. I-auto lang na nato, then auto po ng white balance. Kana, mas natural tanawon yung skin tone, then humana daw ka din na ato na ka sa calibration nga panel. Atong ipa-orange yung skin tone. Ato ni i-increase ang red. I-desaturate ang green. I-move din ang green nga slider pa left. Dayon, kung atong tanawon, kung atong i-off ang calibration, red ra kay ang skin tone. Then kung atong i-on, mas orange ang skin tone. Tsada kaning calibration panel ba? Experiment lang mo aning calibration panel. Ma-enhance imong photo ug ayo gamit aning calibration panel. So kung humana kag adjust sa imong exposure tanan, properly exposed na tanan, last touch da in calibration kay dinhi mo tsada imong photo. So experiment, practice lang sa calibration panel. Sa sunod na pod mga masters. Let's go.